Sa dili pa kumutalikod, ako din yung pahalipay sa mga kabataan nga more than 200 children nga mihimo silang gitawag og first communion, sila mga first communicants. Ako ning gihisgutan tungod kay nalipay kayo ako sa talan-awon diin naa ang mga kabataan nga malipayon usab sila nga midawat sa tong Ginoo isip mga first communicants. Usa kadto ka dako nga kasaulugan nga kasaysayan silang kinabuhi. Busa akong dasigon ang mga ginikanan nga kung doon na pagali panghitabo ngingon ni ana, ato yung dadon ang atong mga anak, ipadala gyud nato sa atong mga katekista, sa ato nga mga chapel presidents, aron ang ato nga mga kabataan, ato gayud nga maatiman, o ato gayud nga mapadala ngadto sa tiilan sa atong Ginoo. First communicants, more than 200 nga gihatagan sa misa niadtong Marso 7, 2026. Salamat Father Lani Sereno, salamat Father MJ Samunte, salamat Father Jeffrey Oracion, salamat Father Mario Magcanam. Ang mga kaparian sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception dinhi sa Dakbayan sa Osamis City nga mihimo sa usa ka kasaulugan sa first communion, sa kasaulugan sa mga first communicants nga more than 200 children. Busa salamat kaayo sa inyong kakugi. Padayon kita kay ang inyong gihimo pagtulunan, pagsilsil sa alimpatakan sa mga kabataan nga ato gayon nga higugmaon ang atong Ginoo. God bless. Mabuhay ang mga kabataan.